Ari ko i-share sa inyo na cosmetics. So super nice ni para sa mga girls. So walay lain kung di ang Auto o cosmetic. So super nice guys. Grabe kapalaban ang iyahang packaging. Pangdato kay siya style. So super nice kay iyang packaging guys. So nag-order day ko og duha ka shade. So shade number 4 o shade number 1. So nana siya Pringa brush. So ako siya i-try usa sa akong kamot guys, kay ako siyang pilian kung asa nga shade ang ako ang gamiton. So ang ako napilian ani guys is kaning shade number 1 kay super nice siya, kay medyo brown siya. Of course i-try nato o gamit kay lagi long lasting and waterproof pud siya og pigmented pud siya. So atong is-try og tubig, then ipahid ako sa akong kamot ug mo transfer ba siya ug mawa ba. So far wa siya nawala, and then sa isa ka kilay akong gamitan og tissue, trapuhan ako siya tissue ug mag-transfer sa tissue. Oh, diba? Wala siya nag-transfer. So super nice. So, try sa dinyo ang Auto o cosmetic para matry sa dinyo kung unsa siya ka nice.